2025 the Thanksgiving Blending Conference ngang linangkob nga sgutanan nga naguluhan ang malangkubon sa tanan nga Kristo ingon sa gipadayag sa Mateo. Simana 2 nga naguluhan si Kristo isip mananambal og pamanhunon. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals o gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang unang pagkabahin mao ang panghuna-huna ug ang Roman numeral 2 ug 3 mao ang kasinatian. Moadto ta sa Roman numeral 1 nga mao ang unang pagkabahin. Kini mao ang panghuna-huna. Ang Roman numeral 1 nagisgot ni Kristo nga batok sa relihiyon. Ug ang ikaduhang pagkabahin mao ang kasinatian. Gisgutan sa Roman numeral 2 nga si Kristo isip mananambal. Ug sa Roman numeral 3 si Kristo isip pamanhunon. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang Roman numeral 1. Kini mao ang panghuna-huna. Gisgutan sa Roman numeral 1 nga si Kristo batok sa relihiyon. Ang sulod sa Roman numeral 1, gipadayag sa Ebanghelyo ni Mateo nga batok si Kristo sa relihiyon ug naa sa gawas sa relihiyon ang mga butang kalabot ni Kristo. Mateo 1:22 ngadto 23. Kun nahitabo kining tanan aron matuman ang gipamulong sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, ania karon magsabak ang dalagang ulay ug mga anak ug anak nga lalaki ug nganlan siya niya Emmanuel nga kun hubaron ang Dios ubad nato. Kini nga Roman numeral dunay upat ka mga subpoints nga naghisgot kalabot ni Kristo nga gawas sa relihiyon ug ni Kristo nga nagpakabana sa realidad sa sulod. Point A. Naagyod sa gawas sa relihiyon ang pagkahimugso ni Kristo, ang pagpangita, pagpaila ug pagsunod kaniya. Point B. Bisan unsang hunahuna nga magmilagro diha sa relihiyon, pagtintal man sa yawa. Point C. Isip mananambal o pamanhunon batok si Kristo sa relihiyon. O point D. Ang Ginoong Hesus wala magpakabana sa relihiyosong tradisyon. Siya nagpakabana sa realidad sa sulod. Human nato makita ang unang pagkabahin, moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang kasinatian. Gisgutan sa Roman numeral 2 nga si Kristo isip mananambal. Ang sulod sa Roman numeral 2, gipakita sa Mateo 9:5 10 nga 13 nga masinati ug mapaymuslan nato si Kristo isip mananambal. Mateo 9:12 nga 13. Karon sa pagkanungog niya niini ningon siya, wala manginahanglag mananambal ang mga baskog kundi ang mga masakiton ra apan lakaw ug tun-i kun unsay buot ipasabot niini. Gitinguha ko ang kaluoy ug dili ang halad inihaw kay wala ko moanhi aron manawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Kini nga Roman numeral dunay unom ka mga subpoints nga nagisgot kalabot ni Kristo nga nangalagad isip mananambal. Ang kasinatian ni Pablo kang Kristo isip mananambal ug si Kristo nga dunay pagbulutan sa pag-ayo. Point A. Sa pagtawag niya sa mga tao aron mosunod niya alang sa gingharian, nangalagad si Ginoong Hesus ingog mananambal. Point B. Subay sa kaluoy ug grasya ang pag-ayo sa mananambal. Point C. Nianhi si Kristo aron mga lagad ingog mananambal aron moayo mopahiuli, mopabuhi ug muluwas nato aron maumol ta pag-usab ug mahimong bag-o ug langitnong mga lungsuranon niya nga kaestablisaran niya sa iyang langitnong gingharian ning yutang na daot. Point D. Apan lakaw ug tun-i kun unsay buot ipasabot niini. Gitinguha ko ang kaluoy ug dili ang halad inihaw. Bisan ayuhang tingalita sa Ginoo sa atong lagwas o dili ba, kanunay siyang andam nga moayo nato sa tanang bahin sa atong espiritu ug kalag. Ang pag-ayo sa Ginoo isip mananambal nato dili lang gyud sa lawas kundi sa espiritu. Siya ang moayo sa espirituhanong mga balatian nato.
Point E. Ang kasinatian ni Pablo sa ulahing pagpangalagan niya makatabang nato nga gustong makadayeg ni Kristo ingog mananambal sa mga magtotoo. Makatabang unta nato ang sinatian ni Pablo aron makakita nga kalab-an ng alang sa espiritu ug sa kalag ang pag-ayo ni Kristo karon. Kung makita taning pananawuna mosalig kita ni Kristo ug mosinati niya nga mananambal nato. Point F. Isip mananambal nato dunay pagbulutan sa pag-ayo si Kristo. Mamulong ra siya ug mauban ang iyang pagbulutan sa pulong niya nga maayo nato. Ang Roman numeral 3 naghisgot kalabot ni Kristo isip pamanhunon. Ang sulod sa Roman numeral 3, gipadayag si Kristo isip pamanhunon sa Mateo ug Bugna. Bugna 19:7-9. Magkalipay ta ug maghugyaw ug himayaon ta siya. Kay niabot na ang kasal sa kordero ug nakaandam na ang iyang asawa sa iyang kaugalingon ug gipasulob siya sa maayong lino, masanagon ug mahinlo. Kay ang maayong lino mao ang pagkamatarong sa mga balaan. Kung ingon siya nako, isulat mo, pulahan ang mga tinapit sa panihapon sa kasal sa kordero. Ug niingon siya nako, kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Si Kristo isip pamanhunon. So kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints. Point A. Tugang pa nga pulong ang Mateus 25:1 bahin ni Ginoong Hesus isip pamanhunon. Magdayeg yud ta ni Hesus, magdayeg yud ta ni Kristo dili lang isip mananambal nato alang sa pagpahiuli sa kinabuhi kundi isip pamanhunon sab nato alang sa buhing pagpahimulos sa iyang presensya. Point B. Ipadayag sa Bugna 19:7-9 si Kristo isip pamanhunon. Niata sa yuta og giandam nga mahimong pangasauno na aron musugat niya ug tuwa siya sa trono sa ikatulong langit ug andam na nga moani isip pamanhunon aron musugat nato. Moani siya isip pamanhunon ug moadto ta isip pangasaunon. Busa kini nga simana 2 nga naguluhan si Kristo isip mananambal ug pamanhunon. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals ug gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang panghuna ug ang Roman numeral 2 ug 3 mao ang kasinatian. Ang Roman numeral 1 nagisgot ni Kristo patok sa relihiyon ug ang Roman numeral 2 nagisgot ni Kristo isip pananambal ug ang Roman numeral 3 nagisgot ni Kristo isip atong pamanhunon. Dayon ang atong Ginoo.